gikan diring dapitas may Iligan City og tungod lagi no kay gusto pa ta taas pa tong oras alas 12 pa karon mo nang gusto pa ta og more adventure. So sayang mo gud ang panahon kay naka-day off mo gud pud ta karon. So mo nang ato na lagi ning lahos-lahosan. So gikan sa Iligan City adtuon ta ang Cumular Ranch. So murag distansya gini kay syempre balik ta sa tong areas may Cagayan de Oro City o dahos sa Bukidnon area. Atong oras is 12:14. 12:14. Ba kini Heart FM okay ka po ni sa background pero wala di ka abot ang Heart FM diri sa Iligan City da. Okay gasulod. Pero sige, kumbati ta sa Cumular Ranch. Ambot kaya pa ba kaniya itong tubel? Mo lang ni nabilin sa itong tubel. Inoon usa pa man kabar ang nakuha. Pero sige, kumbati. Minutes no gikan ta nakabiya ditong dapitas may Iligan City. Amo nyo matanaw ang oras so 30 minutes nya na ta karon sa may Mantikaw tama Iligan Lugait din na Mantikaw. So sige padayon ta no padulong ditong dapitas may Cumular Ranch sa may Impasugong Bukidnon. Usa ka oras na no gikan ta mibiya dito sa may Iligan City og usa ka oras na. So nahanata karon dining dapitas may gitagom Misamis Oriental. Okay, medyo mibati na punta og katulgon da anday kaganiya pag gikan nato no Cagayan de Oro to Iligan. Wa kita gibati katulgon but this time medyo duka-duka na gamay pero sige lang. Okay, mula host na dito sa may El Salvador City nya dito ta mag urong tagkadyot dito. Sige, paday ta. Oga karon no ang ato ang time 1:37. So ni kuanta dito sa may Iligan 12:13. Mahapit sa tadi ni ay para sad nga makakaon sab ta. No, kana dagong pinakabarato diri nga baligya. Mura to ang paliton. Para lang gyud nga natay kusog mula sa itong dapitas may Impasugong. Sige. Makdo na sabta. Oga karon human na ta og kaon no. So ang oras alas 2:22. Sige, lahos na ta ditong dapitas may Impasugong Bukidnon. Medyo along gyud no ang kawanangan. Baga-baga yung dagaw may dut no kung asa ba rin nga pupunta kang ulan na sa Cagayan de Oro ba or dito ni Bukidnon. Pero muna giingon no nga ulan na ka laag ni bira. Oga karon na nata din ning dapitas may Upol no diri ta mo agi sa diversion road kay kung yata mo agi sa may kaning Sintos Cagayan traffic kayo. So diri ta. Sige, lahos. Gikan ditong dapitas diversion na sa Upol no din na lang gikan dito sa may diversion sa Upol imbes kay dito na ta magawas sa may Gusa but basin manggod og apiki ang dalan dito no kay labi na katong nyagi nagkaagi ta dito guot siya kaya doon na manggoy gi-construct nga dalan. So dinhin ang tagawas no sa may Agora diri ta lapasan no pure gold okay ra man gyapon dire bis arang-arang na lang no kay nakatabok naman ta dito sa may Gaisano Mall dito ang grabe ka traffic. Sige, atong oras is alas 3:04 sa hapon. Siguro kaya pa no padlong dito sa may Cumular Ranch sa may Impasugong Bukidnon. Karon na nata din
sa may puerto, no? Kung kaganiha katong pakita na tos video nga grabe ka baga ang dagom nata to sa may El Salvador City diya karon na tos puerto to makita ang kawanangan, no? Nga hapsay man, although nailagay pagamunambon gamay pero lahi lagi kaganiha, no? Nga abi na to adunay pagtugak sulan diris maong dapita. So ano no ang overpass sa may puerto niya ang sa Stimilahanan para makaliko ta dire sa Bukidnon kining TH Cagayan City. Liko na ta o ga syempre kaning B-Power patuo ta rin eh. Boom, boom, boom. Boom, boom. Natakaroon din sa may Quarantinas sa Bukidnon. Basta gani maabot o mulabay na kaning area din hindi mo mabati nga naanay ka sa Bukidnon. So hinay-hinay lang ta, no? Kay takot kakat na nag una sa tawa. Alas 12:30 nga migikan ditong dapitas Iligan City. Og tan-aw na to ang oras karon 4:30 na. But naapata sa may sitio Zigzag. Wako kabalog siguro sakop kay Pulis Manolo Fortech. Muna kung atong lawson dito sa may Pasugong sa Communal Ranch, for sure maapikihan ta. Ni akong atong lantanang oras apiki na din ang panahon sa medyo alom-om. Mao na nga siguro next time na lang ta mula dito muna giingon nga dili tanang higayon nga atong maabot insigida ang mga lugar nga ato nga gusto nga tuan, pero may mga panahon ra nga ato na siyang maabot siguro sa sunod na lang pod nga mga higayon. Salamat kayo sa inyong pag-uban og hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.